Miss Mia. Asa diri ang balay ni Marky? Ay, kana dira oh. Siya ah. Sige, salamat ya. Ah, sige. Walo pa mga bayhano eh. Ayo. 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 Saman! Ayo. Ay, mayong buntag na si Hana. Uy! Be! Hmm? Imo mo siguro na yung mga amiga oh. Oo, sis! Sulod mo, sis! Uy, sis! Uy, kinakaabot mo. Sige, lingkod sa tadiri, sis. Dali mo. Dara lang sila palingkuda oh. Ah, diri na lang. Diri ta, diri ta. Lingkura sila dara. Be, mo ni akong mga barkada kung gingon sa imuha ba, gipanhin ako diri karon. May gali nakatuod mo dere. Yan, nangutanaw mi dito. Saunahan. Sa unahan. Aw, giingon yun no, Marky no. Oh, ilado man jud gud ko dere god. Sana all. Unya, unsa man? Unsay ko ninyo kanang kaon? Adi na lang, pwede shot na lang. Ah, oh, sige, ulat sa ha. Kuan mo na mo. Sige, sis, lingkod lang sa mo, sis. Enjoy, enjoy lang. Pista man dere. Oh, balik na kita. Sige. Oh, dere oh. Puti kamay. Pag-enjoy mo dere, han. Dara inyong ano. Kamo na ibahala kuan na ni ha. Chat mo dere ron ha. Ah, baso day, baso, baso. Baso, baso mo Ay, sus ko kay daghan ba? Gano'y, dagan. Pangatag sila dito. Ngawa na mga amiga ng mga close Imanod friend. jud ako niya akong mga barkada. Nabot biya jud sila diri ah, ay. Okay, kanila okay na ni basuhan eh. Kanilang sa gamitan, sis. Ay, basta kay masyatan. Ah, kalma. Pero sis, pag Ay. sino mga biya na O sige, abdihan na lang ako ni daan para sa inyo ha. Ah. Kamo na bahala dira ha. Kay mag kuan sa mi. O, nasa may Basugba. atimanon dito, sis ha? Sige, enjoy lang, enjoy lang. Ha, pagkuhan ra mo dira. Sige, Ah, tara. sige. Enjoy lang ay magsugba pa mi. Sige. Atay laaya rong adlaw uy. Mingaw man shot bay. Namin shot rong adlaw ba? Pinalagi ka pre. Tik kamay nga ganina ra usig pangita sa imo ba Eh, na ka diri aday. Maniyo. Be, tag be. Pagunsa mga diri? Wala bay mingaw kay bay mingaw sa kayong tindahan ba? Lamig eh shot shot ron bay. Uhaw na kay ko ba? Speaking of chat chat jo, nakalimot tingali ka ba? Pista dila palang marke ron. Pista? Pista dito ah eh. Mayo tingali to na to sa maring marke dito bay. Tama, ang shot ni dito ah ron. Mo na akong gipangita. Nga, magshata 1v1 pata. Gagit pa ko nimo. Ay na jong, kabalo ko weak kay ka. Weak pa daw. Wala ta ko rin magilis ako. Ikaw dali. Jong dali dira ah, jong, gaya eh. Tayo ba ta? Ay pagulat ba? Dali na kay Mo lagi ta ron. Mahay to si Mark Marke kana ata. Kurang motor ni Pari Marke oh. Kurang tabare tabare dito ta parking tara. Tik kamay na ram dai ni motor ni paring marke. Dili dili. Uy, galaw-gawan ni mga bataan ni uy. Galaw-gawan ni mga Buti nga happy Puti pista. kamay pista. Yawasan ninyo eh, kasi nang invite ninyo dere. Puti kamay wan invite invite oy nara sa mong listahan. Asa gyud ninyo brother no? Sugdan ang tingol nila to pre. Ah, sige, dra lang mo, dra mo. Lingkod mi dire. Oh, dra mo. Awan ni. Sa mo paglingkod mo diri pre, wala bangko. Grabe po, uy. Atay palingkura pud mi mura magdi amigo. Gani. Iya jud ni mga bata, ay, mga chusi jud kayo. Gawa jud nyo dra. oh. Ikaw, eh. Ay, kaso. Utay gid bata. Uy, Puti kamay tarunga paghatag pre. Stila ninyo, eh, daghan nagreklamo eh. Sige na. Kulang man man sa kabangko pre si Mr. Lim ra may makalingkodan ni. Gagis. O na pa isa oh. Dra. oh. Ay, puti nga liit sa pud. Sama Ano po. magdawat ba? Dra, dra. Grabe po, kayo ra mo may Sige, buta na dra. O yan sa may gusto nyo nga imno nun di ay. Sa unsa nga ilim nun pre kanang hard. Kay total dugay bitaw may mahubog. Kabalo na kasamong kapasite. Gawas na na. Lagi, lagi, lagi. Relax lang mo dra. Oh, kani. Okay na ito ba? Nara man May din na naramday na di ay. Paghubog mo dre. Grabe mo na may pinaka-hard rin no. Ay grabe. Puti kamay mo niya akong ganahan. Lamig igbaho tiloy do jong. Halop kay chika sa pikas lamisa oh. Unya pre, dating gawi. Matik na jong. Sa tina. Dali yun ako ng isa sila ron. Unsa man kaya ako anang isa jong. Asa man ana? Kanang kauban na nang imong nagustuhan gud. Sis, ay pulutan diya, sis. Uy, pulutan. Bitaw sis, pulutan. Ay, oh sis, na diri sis. Kuan sa ako ha. Pre, basing nakikatag sa mo diha. Pulutan, pre! Dara sis oh. Siguro ni. Dara sis. Kanahan mo ani kihalang ni. Kayo ni kay man ni. Tagaan na sila man ni oh. Oh, partner sa. Kami kyo ni Paris. Sis, unsay ka? Unya sis, musulod sa ako ha. Oh, pag-enjoy ra mo dira. Gaya po ning tawanan ni ay unsa. Sa man na, pre? Pre, among pulutan diha ba na unsa? Lagi, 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 wala tara. Ka na mga bataan niyo eh. Giatay marang. Marang pulutan diha, pre. Grabe ila man ni mani amo amara. Grabe, Chusip. Huwag kayo mo. Ika na nalang good. Sing pa lain diha, pre. Sinipalain doon. Gani okay ra man tayong gisamong marang pre bay pero tanawa pud ni oh. Kinikita mo niglanggam mo. Ano mo, Chusip? Mukaon, magaling magnahulog na sa yutang ang mga rambutan. Grabe na pud ka sa mga. Pre na lang na, pre. Abre na lang yun na. Pre, pre. Okay, mo ni, di mo ni, daot ba og daot ni, balik na sa tindahan o tanawa. Ay, okay Kating ra lami, jong. ah. Lami Da, kay da. jong. Tamis kayo ba daw? Sabay sa tuba niyo, tamis kayo, okay ra mo na. Lami kay pulutan jong. Oh, okay na. Salamat, pre, salamat, pre. Uy. Puti ka malamia eh. Pre, tilaway pre. Lami kay pre, marang og kanang tuba. Biskumbom na sila pre. Sikaw na tilaway ra god. Sila sa ana. Inom shot. No goods kayo no. Lami Goods jud kayo, no? kayo jong bay. Biskumbo kayo no. Tamis kayo ba? Morning life hack. Grabe puti ka may lami kayo nga Shot pa. magput Last. salad. Putda. No, raman kayo no pre. Miya. Kanina po daw madsong. Kaya ra na. Abre no. O isa pa. Shot pre, shot. Lipong ang mga pre bay grabe. Tama ang guro. Sa katuparan yun nato itong plano ron pre. Dali lagi na ako na naka-blue da. Kana dahil nagka-blue mong type pre. Kuha ko ng isa. Ito sis. Ano siya sis? Kanang sexy legs. Basta ako ah, ng sexy overall. Gayaan na nimong tagay daghan naman kayo. Eh, wala na ilimnan, Mads. Atay wa na. Atay mura na magwala. Bro, tubig, uy. Gani. Kulang pa man na. Nangangupog na lagi na akong barkada. Gamay ra to ilang giinom, di ba? Pero, imo Gana, Mads. Agay asa buon eh. Mura pag wala. Kasi magkamang ka na ha. Lagi na, tuumang ka. Ayo, apilang basag inom Mads. Sabi na po. Lugawon niyo pre. Sexy legs. Dali ra maliki mo na hubog. Ang sa ako di mahubog. Na may mga gwapa. Ana ang diskarte aron madali Manila. Peace bump. Asa jud din mo eh. Uy sis! Wala pa lagi mo nangahubog. Di ba kasagaran, kalira man mo mga barag. Oh, dahil raman jud mi mahubog. O gani sis, pero isa naman gud ni ka case inyong nahurot no. Ay, alangan sis. Unsa na pagkahubog no? Nga wala man may kakitag mga gwapo. Kay og naa pa, nahubog na tana mi gani hara. Ay tama, magamit din to itong mga diskarte no. Gani sis. Gani sis. Pangit na rin ko. Mata na pa ka. Puti kamay.